the poor. Every day they walk around to collect their creditors. 5-6 Indians never miss to collect what you promise. 5-6 money mabilis na walang kabuwis-buwis. Karamihan sa amin ngayong mahihirap. 5-6 kasi agad ang dali naming mahanap. Pag oras na kami abutin ng kagipitan, sa 5-6 kay daling makahiram. 5-6 Indians are in town lending money to the poor. Every day they walk around to collect their creditors. 5-6 Indians never miss to collect what you promise. 5-6 money mabilis na walang kabuwis-buwis. Karamihan sa amin ngayong mahihirap. 5-6 kasi agad ang dali naming mahanap. Pag oras na kami abutin ng kagipitan, sa 5-6 kay daling makahiram. Mabilis kang makautang kung 5-6 na paraan. Araw-araw kwentahan, mabilis rin ang hulugan. 5-6 equals 11 Indians. 1 little, 2 little, 3 little Indians. 4 little, 5 little, 6 little Indians. 7 little, 8 little, 9 little Indians. 10, 11 Indian boys. When Christopher Columbus landed, discovered America, mga Indiang negosyante ang sumalubong sa kanya. Noong tinapos si Columbus ng baon at pera, sa 5-6 Indians ay umutang siya. 1 a little, 2 a little, 3 little Indians. 4 a little, 5 a little, 6 little Indians. 7 little, 8 little, 9 little Indians. 10, 11 Indian boys. 10, 11 Indian boys. 10, 11 Indian boys. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Proud Bisaya, Ato Libay. Basta Bisaya, guwapo. Basta Bisaya, pride. Daghan ka ayaw mulok daming mong kataw ba? Kung magtagalog layat perti daw gahiya. Dili ni pareha ninyo hilig na mo chismis. Mas maayo po ninyo mo English. Abi siguro ninyo wa mi mga gado. Diya mo na sayap kami mas edukado. Isa man ang inyong pinakamaayo. Inyo ang gisia mo kayang presidente. Ug kung sports na natong istoryaan, sa basketball si Fajardo ang #1. Sa tanan mo'y makalupig sa naagian. Pinakasikat, pinakadato si Pacman. Sige lang mo gingon na mong dila kay gahe. Suya na mo amo a pinakagahe. Among braso ba pinakagahe. Pero kasing-kasing na mo humok di siya gahe. Bisaya ko, irespeto ko. Nga Bisaya ko, I'm proud nga Bisaya ko. Buutan ko, Bisaya ko. Irespeto ko, I'm proud nga Bisaya ko. Ang biti sa Bisaya kahit dili malupigan. Mga buutan o ginyong masaligan. Sa usamis bohol kagayan o jensan. Liti sa magdipulog mas bati o giligan. Dagan ka ayaw mga sexy o gwapa. Misti sa morena o mga chinita. Damarga Cebu, Davao, Santol, Zamboanga. Magpangita ka kung imong maila-ila. Kung gusto ka maminaw maayo mo kanta. Dagan ka ayaw labi ng mga Cebuana. Maayo
musaya burot suguban pa Perting kusuga muki ayog musumba Bisaya ko irespeto ko Nga Bisaya ko I'm proud nga Bisaya ko Buutan ko Bisaya ko irespeto ko I'm proud nga Bisaya ko Kami mga Bisaya, isog og naay prinsipyo. Dili mahalok bisan kinsa ayaw lang laptin ninyo. Anda mo tabang mo sapot og mo serbisyo. Kaliwat minita gohoy og nila lapo-lapo. Inyong bugal-bugalan unsa ngano-ngano man. Kita puro Pilipino ngano need mag-away man. Daghan kaayo sa inyo nga mga tikasan. Sila dapat inyong bantayan dili pasagdahan. Si Duterte na ning kamot para sa kaayuhan. Bisag delikado buhaton para natong tanan. I don't know why you're always blaming every time. Keep your mouth shut kung wa kay makontribute yan in the show. Bisaya ko irespeto ko Nga Bisaya ko I'm proud nga Bisaya ko Buutan ko Bisaya ko irespeto ko I'm proud nga Bisaya ko Bisaya isubog na ay Bisaya ko Sa kinsa ayaw lang ilang respeto Ang damot sa buong mo serbisyo Bisaya nito ang nila Bisaya inyong bugal-bugalan O sa ngano-ngano Kita puro Pilipino ngano ni mag-Bisaya ko Ayo always blaming every time Irespeto ko I'm proud nga Bisaya ko Naminaw ka sa Proud Bisaya Online Radio. Proud Bisaya Online Radio. Simply the best. Tigmo Bisaya, programa nga makapawala sa problema ug dalaay. Programa nga makahatag kanunay ug kalipay. Programa nga lisod masabot. Ang maminaw magbagot-bot. Tigmo Bisaya, kauban ang inyong atras ug buhok, abante ug agtang. Ang tigulang nga 13 kabuk bungot, puros aping wa na ilong. Manong Tigong. You know I'm gonna get Hello. Hello, kumusta? Kumusta og mayong hapon sa itong mga suki katig paminawan diri sa 99.7 FM Shine Radio Toledo. Ako balik ko na 99.7 FM Shine Radio Toledo. Sidla ka. Alam, mayong hapon kadin yung tanan. Sa ko mga kumare kumpare, sa ko mga apo, sa ko mga silinga. Kang dodong o kang inday, kang ate o kang kuya, kay manong o kang mana. Mayong pagpaminaw ninyong tanan diha. Welcome diri sa to ang tulumanon. Ang Tigmo Bisaya ni Manong Tikong. Hangtod ta sa 4 sa hapon ha, mag-uban-uban ta diri sa Shine Radio Toledo. Ingon man diri sa itong Proud Bisaya Online Radio. Ay, dagang salamat ni Dodong Jojo Haranelia, ang gwapo nga konsultan sa DYHR Toledo. Sige, napaakan man ako kundila. Murag naay ng libak na ko di ay. Ay mo sige pang libak niya kaya paakan ni kundila. Salamat ni Dodong Junel, ni Dodong Janjan, o sa tanan nga mga DJ sa Shine Radio. Paakan sila kundila. Hala, sige, sa mga gustong mo tawag, sa mga gustong mo text, text or tawagi ko ninyo unya sa kong numero ha. O mo niya itong numero 0905-697-4491. Ako balikon sa mga wala kakuha sa kong numero 0905-697-4491. Text ko ninyo, tawagi ko ninyo kung naminaw mo diha sa inyong mga radyo. Kung naminaw mo sa inyong mga radyo di alamayo.
0905-697-4491. Gusto ko makadawat o kanang boy na mano. Ha, kanang boy na mano mo na siya kanang pampaswerte. Pampaswerte sa itong programa. Mababay o lalaki mo dawat ko cooler basta boy na mano. 0905-697-4491. Sige, tawag din. Katong kinaunan nga mo tawag. Na ako ihatag nga palipay. Dali. Boy na mano, pampaswerte man na. 0905-697-4491. O diya ang atong tigmo Bisaya karong hapon na kay maone. Paminaw mong maayo diha mga kumari kumpare ko. Atong tigmo Bisaya kay kuraw-kuray, dila puraw, di kalutsag kabaw, apan kalutsag tungaw. Unya rin ako tiwason ako sa nintubagon. Hello? Hello! Kinsa man eh? Kinsa man eh? Aga! Ga! Ay, kumusta naman kaga? Next, okay. Next! Ga! Oo. Ga lang. Hindi na ako tingmoron ka niya. Natong miyagi bang tingmo ka? Wala dito answer ka. Ay, nakalimot ko ga. Ay, gaak ba ya? Nakalimot ko ga. Magkuhan ko sa imong tingmo ka. Ay, nakalimot ko ga. Pero sige lang ga. Kay ang akong tigmo karon inigdayong bye-bye na to. Akong isulti kung kinsa makadaw kay daghan mo claim sa nakadaw kay. Usap karong tingmo ka. Magbuhat pa. Nag-atang ko sa imong tingmo ka. Ay, sige ga. Salamat kay ga. Ganaminaw jud ka kanunay ga. O niya ga. Paminawag. Yung ka. Yung ka. Paminawag o niga kay para ni natong duha ga. Paminawag ga. Ga. Ay, Lili, miss you ga. Na-miss ba ko ni mo ga? Dahil mamutan na diha sa station. Tanan. Lapit na ni si Jojo. Ay, nako. Ibanyes. Nako, de ga. Wa kami ngawan ako ga. Ga? Wala ba kami ngawan ako? Sa tuga? Magsakit man siya akong kasing-kasing, ano eh. Gimingaw ka nila pero nako wa kami ngawan. Ako giningi. Ang tikba niya. Mura magkuan mo. Kitsa ba? Ko na diya kay gahuwat ko. Kitsa ba kastorya ni mo daga? Ay kayo. Ga! Ga. Diingon ko ganiha basta boy naman no na ako'y hatag nga palipay. Unsay gusto ni mo ga? Halok, gakos, or... Unsa man? Bukas oy, wa ko'y lain kinalan bukas. Ato niglisan na itong background ay kamura matag ka na makaidumdum sa itong mga utangan eh. Unsay gusto ni mo ga? Bukas lagi. Asa dapitan niyo ha? Lalong sod. Asa dang lungsod? Oh. Sige, hapiton di ka diaga o diya ag ibuhang numero i-text na ko para di ko malimot. Sige. Hapiton di ka diha. Tapos, Kay ikaw may unang nitawag ga, hatagan di kag bugas ga. si Juan kapon ga, si Kiloriboy kapon ga, dire hatod sa akong premiusan nga 5 ka kilo ga. Hapon, kaya ako may nakatagan siyang tigmo atong Sabado. Ay, di na lang kumuhatag ng bugas. Ay, dagan na kay kag bugas. Way trabaho akong bana ga, oy. Uy, kay ko ga, bahala ko ito dyan, basta na bukas. Sige ga, hatagan di kag bugas ga, inig na yung paduhong na ko diaga. Sige ga. Mag- Hindi ko ako nga kaga. Makita man mi ni Dodong Ayan Sambor. Asa man mo makita? Secret. Ayaw sambong ako sa nang amo ga. Ay, imo nang amo ga. Parehas na daga ako ang punang amo ga. Akong bana ka, under sa Buanoy, karon kay na-lockdown na akong bana kay 5 years old man, di na makatrabaho. Sakop na nila ni Binghay akong bana ga, niya mo na may trabaho. Ay, parehas na daga kay kana si Dodong Ayan. Ako nang sud nga gala. Unya, bisig unsay sugo ana niya nako. Sugoon jud ka na niya. Imo isutan si di man ko mag sirsir anang ayan kay di na sa sirsir na ko but oy. Magtudog Sige.
Ay, dugay kita mo man ni basta makita mi ni Dudong Ayan Sambo karong taon-taon. Hindi ko man akong program kay adto man may makita siya nga opisina niya. Ingo man siya nga man-check sa tagkadiyot manon tikong. Sige ka. Ay, sige ga. Unya, unsa may tubag nimo sa tong tigmo ga? Saan sa matik mo ka? Kuraw, kuray, dila, puraw. Di kalutsag kabaw apan kalutsag tungaw. Maklaro ka. Ay, sige ka mo. Punta sa gabi ka kung klarohon ka. Ay, sige, putlon sa nimo ga. O, klarohon tato imo tigmo. Wako ka klarohon. Isulti ko sab ka. Ay, sige, abino kong imong putlon. Kuraw, kuray. Dila, puraw. Di kalutsag kabaw apan kalutsag tungaw. Buhay pa kaga. Apatay. Unsam kagay. Miyam kagay. Ala! Dahil sa kay dili man din ako masulod ang mga text ninyo eh. Ako sa nindilito ninyo mga text na kay. Di good masulod. Dahil gingon rin, a full message. Dahil sa mandilit ako. Oy, mayong hapon dahil sa mga taga Toledo ha. O, labi na sa katong mga naminaw na to sa Luray Dos. O sa tanang mga taga Talavera. O niya sa Facebook. May pagpaminaw ninyo na sa Facebook. Gwapo kasi manong tikong sa Facebook eh. Gwapo kay ko sa Facebook eh. Basta gway tupad. Hello? Hello? Usap di kasumbagay man eh. Hello? Sino naman siya, oh? Nihilo na bitaw ko na unsa maka eh. Patyon ko na ibasag dugay mo dubag patyon ako. I'm very very sorry basta dugay mo tubag akong patyon kay itong oras usar ka oras. Agad-agad ang atong oras. Unya dingon si Dudong Sky. Asa mo itong bataan o nawaman. Manong Tikong, great ko nimo. Akong tubag kay dapat i-extend pa og 1 hour imong program. Kay bitin kayo unya gapulaw. Jud ko para makatanaw sa live nimo. Unya matulog na ko kay alas 5 buntag na. Ay salamat. Salamat imo diha Dudong Sky. Ay sus kaluoy po daw nagpulaw gitawon siya para maminaw sa itong programa. Alas 5 na sa buntag dito niyo pa si Tog. Nagpaabot siya sa itong programa. Sige dong kay basin dag muhangyo tag-extend o niya. Inighangyo na tag-extend o anahin ng program. Gitay mahimo na dong. Hello? Hello? Ay, hello, Ebed. Hapon. Ay, bayang hapon na. Kinsa man ni day? Si May. Taga-asa man ka day? Tagalutupan. Taga-lutupan. Day, Oh. Pilay dadi- Manong tikong. pilay dadi mo day? Manong tikong sa doy. Kailagi na siya na ko ba? Ako ba din pinalangga eh. Si Inday P. Day, Manong tikong, anong ulahi ang radyo? ay, ano lang paminaw sa cellphone ngayon mong gigamit day ka ng pantawag day. Oh. Yan ako si Kaghilo niya. Dari wala man. Okay, naka-Facebook man ta dayon niya. Ay, naka-hook up man ta sa 99.7 FM. Sige, day. Uy, paminaw na ko eh. Naminaw ko. Oy, Manong tikong. Ay, naminaw di ka na ako, day. Day, atang, paminawan niya ako ang gikumpos nga kanta, day, ha? Unsa man imong gikanta nga gikumpos? Ang katong Sako Ko ng Agila o niya Bisaya version. Ang title kay Tapulan, Hilasyon Bagulbulan. Ang relasyon na bulan. Tapulan o niya Hilasyon o niya Bagulbulan. Hilason. Ako nang kantahon ni Kaugma. Ugma. Day, Manong tikong. I miss you so much, day.
I love you todo-todo, way break, way cambio. O mabangga sa bato, aw, mo. Ano mo manong tikong? Ang akong tigmo day kuraw-kuray, dili puraw. Kuraw-kuray, dila puraw. Di kalutsag kabaw, apan kalutsag tungaw. Kalisod. Unsa man? Dagom. Dagom day. Dagom manong tikong. Unsa man na dagom tuslok mata? Or hilo ay dagom guro oy. Unsa magoy saktong tubag day? Dagom lang. Sige dagom lang. Nganon dagom man day? Okay. Ay ambot lang manong tikong. Ay nakara ko. Ay tuslok sa mata day. Sige day, ato nang tanaw ko sakto pa nimong tubag day ha. Kadaadlaw na ni manong tikong. Ay taga-adlaw na day. Alas 3 hangtod sa alas 4 day. Aw. How di karabaw di bato tet. Wala na ko ilod. Wala na kay load day. Basi hindi makadaog karon di makalod ka. Wala mo ito sa kay. Hello. Hello. Ay dawa man ka day. Sige day, unya maura to day, wa kay greet dia day. Naa. Ay greet na sila day, kato si Joy day, greet to si Joy day. Oh, natari ay naminaw. Ay greet day. Dan oro ba na sa tong Facebook day? Gani, great lang ko ni Inday Joy, ni Grace. O sa akong mga amanang. O nimo manong tikong. Day kay bawo ko kun sa apelyido ni Joy day. Unsa man? To the word. Amora day. Manong tikong. Joy to the word, joy. Wala ko manong tikong. Sige day, unsa man day? Wala lagi naabot akong premium ni Digitatics manong tikong. Ay adto ni Digitatics pungutan na day. Sige na manong tikong. Oy, bye-bye. Ay sige day, ato pagkutanon day. Oo. Wait till. Sige day, bye-bye day. Daghan nag-text ano, di man masud ang uban. Dahil siya man pag-delete eh. Si Dodong Junel, tubag ko ka ng dagom. Dodong Junel, ay pagkapil-apil niya dong. Hatagal lang tigag pangludong ay si kapil-apil. Oy, napatay. Balik tawag ya ako, natuslukan man ako nun. Halo? Hello. Agaluya man eh. Kasi panganan eh. Halo? Kinsa man eh? Sabi na kaluya-luya. Ay mo siya kaluya-luya de. Mau na dia. Basta lagi ka. Naay uya baluya ka. Luya po ng mga details nga wa na ko madawat eh kay Paul man akong cellphone eh. Dahil sa ako sa ni-delete. Giahak na. Giahak na ni tawag. Hello? Hello, Manong Tikong. Kisa man eh? Imong bagong amigo, si Jupit. Ay, si Dodong Jupit. Ay, Dong! Ay, Manong Tikong, musta? Ay, purting okay ha? Salamat lang ko ni mo, Mansong, sa imong gihatag pag Sabado. Ay, salamat kinong ikaw dito katong ni Adto sa stasyon dong. Katong nagmotor. Katong gwapo kayo. Kaya ito, gwapo man. Kung gwapo, Manong Tikong. Gwapo ko dong, gwapo ko ilang boss. Ito naman, kung gwapo ka. Ay, pagtarong na dong. Ay, atagan di kag bugas usap dong. Gignahan ko, karon na ka. Ay, sige doon siya may kanang
O sa may tubag ni mo sa tuntig mo karon dong. Okay ba? Tayo tira naman tigaway. Tagap-tagap lang. Tagap lang, dagom. Toslog mata. Mata. Sige dong, dagom dong. Anong dagom mo dong? Okay. Ang iba nga, di mo mag-iyan. Gamay man. Daghan mo gud ganay bangag nga di magian. Oo, dagan. Matigong pag nilot ang dagom kay Sara. Daghag bangag nga di magian ha, magay bangag sa babae, nga di magian og kanang kabaw. Oo. Pero magian og kanang tungaw. Salamat ha, sa'yo mag-iatag. Sige, you're very welcome. O sa mo gigon? Unsa? Ha? Ako lang i-greet akong asawa sa Manila, si Mami T. Jolan. Ay, sige. Dong, salamat kayo sa mong pagpamino. Permido nga. Oh, Tagalog, always gigas buntag ato hapon. Thank you very much, dong. Sige, manong sigaw, salamat. Sige, dong. Salamat ka, dong. Sige, salamat. Bye-bye. Abyo, dong. Love you, sir. Agay. Oy, atong oras kay alas 3:26 na dali aras ng oras eh. Karon to down mo, bye-bye na po ko. Hello? Hello, mayong hapon manong tikong. At sa may problema di mo doon nga nagluya makadong. Di lang kita po mo answer ka na. Mga na lang ko ni mo. At sa ba na, kitsa mo rin eh. Di sa amin yung saan na ko, ang daog na ko, wala lagi. Ay, si Dudong sa amin. Asa man na itong daw ka na nalimot makadong eh. Tuloog kamot ba? Ako may suon na to. Ay, katong tudlo. O sa to? Ikaw nagsuon. Bulag o ima. Ay, sus. Pero sa tagiya. Kaloy, mo din nagluya-luya. Kaya wala ka maludi de eh. Ang sa tayo ka, bugas mo to. Bugas! Ako na ni mo. Dong! Magkita man mi ni Dong Ayan rondongon niya. Abasin mo lahos ko di sa inyo. Alang kara ka diya naman ko. Kaya ni gusto nyo ko nga nilakaw nyo ko, nibakta nyo ko, magkita ko sa inyong stasyonan. Manong tikong kita na nyo ko ni Jojo Aranilla o ni Rex Fernandez. Bakit kaiwari mo? Okay lang kang Dong Rex. O ako na! Sabi ni ha? Dong, magkita mi ni Dodong Ayan sambo karon dongon niya. Basin mo lahos ko ni mo diha. Sige Sige dong niya. Ay na sigluya-luya da dong kay ludan di karon. Salamat na tayo. Day, kasi pangalan si mong asawa dong. Si Ginny, balag mo ilaw ni, basta naalay bugas. Day Gine. Wapwapa sa nang buko-buko ni Dodong Sami. Naluya na sa ginoto si Naluya pod. di siya ginoto si ni Agi Medias inyo. Inyo siguro ang gipalabian. Ay. Mo nang nangaluya mo kay inyong gipalabian siguro. Dong. Si Dodong Anonymous. Ayog kabla ka dong kay muhatag siya og kining katong gisaad nga sen nimo o niya kay Domingo man didto karon sila. Ningon to siya nga basin ugma ko na. Na kanindot wala na kay manong tikong Tangtanga sa na inyong atop niya para way tulo. Sige daw, makita taron dong. Sige, salamat Dana. Ay, salamat ka Dodong sa amin niya. Abyo niya. Sa bilang kumanser kay Bahala ka eh. nakapadagan na. Kay na, kay manong tikong. Dagham sa kabugas. Na, rotan. Sige dong, salamat dong. Tayo, sige. Salamat, bye-bye dong. Bye-bye. Makalimot magoy. Dong, painom-dumay niya ko dong. Taxi ko hindi kumana ko dong kay. Luran di ka dong. Wa na ko mapurwa di mong number sa itong sponsor dong eh.
Kanang inyo mga number, katong mga nakadaog. Ako man ang i-text nga do sa tuang katong mulod. O niya, text po mo dire kung nadawat ba yung load or wala. Hello? Adi ko mutubag bas nagbinuang. I'm very, very sorry. Great sa ko eh. Hello? Patay. Kuya, wa bunggang-bungga. Oy, mayong pagpaminaw ni Bunga Digitane. Naminaw si Bunggang-bungga nga si Digitane. Nada sa stasyon sunod ani nga programa si Inday Tane. Si Bunggang-bungga Digitane. Kato day Bunga kay today. Hello? Hello, Manong Tigong. Ay, bay nga po ni mo da. Kinsa man eh? Imong apit na madaan nga amigo, Jerome. Ay, si Dodong Jerome. Taga-asa makadong Jerome? Asangi at bangkong amigo ni mong Jupit. Ay, amigo ni Dodong Jupit. Kumusta man mo diha, Dong? Okay ba sa right? Okay pa sa all right. O niya, Mas okay pa niyo mo, Manong Tigong. agkay. Dong na kay uyab dong, asawa or... Kapangita pala ko, Manong Tigong. Ay, tagare. Ulitaw pa ka? Lagi. Ulitaw pa ka? O na ko'y hatag ni mo, Dong? Isa mo na, Manong. Si Digitane. Tara, yung atunong. Ingon ra ba to siya ga? Broken hearted ko nun niya. Tagay ko ka na to, Nong. Ha? Tagay ko Facebook account ba? Facebook niya? Oo. Awagay ko hatagi, ikaw na yun. Bakit niya kayo tagaan, ikaw, dili. Hindi na ito mga hatag. Matay, dugayan ako nga, suot si tawag. Banay. Putin ni gawa. Ako po doon to akong tubag. Putin daghanan ni tawag dong niya. Di pag yung tiwason, pamatyon. Sabi lang sa inyo, Nong eh. Nagbaduwas na silang kuhan, answer. Mapas na kapangutanas, kuhan. Sige. Istasyonan. Dong, unsa may tubag ni mo, Dong? Nagom. Nagom. Manong Tigong. Manong. Unsa? Wala gitong Bernes. Wala gitong... Sabay. Tubag ito. Anong? Kamotog TL. Ang nakatubag kay si Dudong Sami. Sabi na ko, mga tudlo. Mga tudlo, wala eh. Nga pungkol ang tudlo. Dili, ito de. Kuwang tudlo. Ala, dili, 20 man nagsuod. Matiyag sila ka po. Ha? Gayaw-yaw mo ni matao eh. Dong, Ay, dakay trabaho, Dong, wala. kanyag to na. Karoon matay, wajad eh. Wala mo siya kay anak. Nagyapon ko trabaho. Manong. Unsa may trabaho ni mo? Sige, Guan. Sige, tanos oras. Tanos pizza. Hatagan, Dong. Hatagan di ka trabaho, Dong. Unsa? Tag 5,000 ang adlaw. Unsa mo na? Ang imong trabaho kay maghinuktok ra ka. Ay, may kay Guan na, Nong. O maghinuktok ra ka kung kinsa mo sweldo. Kung di sa malito ang tutukan. Ay, grabe. Kung na mag-inuktok mo, Nong, kaya wamang gimusildo. 5,000 ang imong adlaw o niya ang imong trabaho kay maghinuktok ra ka. Di ko, Nong, ay. Dito na. Dito na lang ko sa trabaho nga. Tiktot ba sa liyon? Maghinuktok ra ka kung kinsa mo sweldo. Patay ka na, Nong, ay. Sige, pero ting sa 25 katuig na kung pagpagkabos kalimutan, sige na mga hinuktok ko. Amang gisildo na ko. Dong kibaw ko dong unsay gisungil anay unsay gisungil mo dong kanang lubot sa kanang manok dong. Lubot sa bungaan, klaro kayo. Anong tigaw? Sige putak-putak niya. Sige doon na kay great ya dong.
Ha? Ingo ko gwapo ka. Ha? Wag na, basta mabungol-bungol, mga gwapo kita. Bungo lang. Sige dong, salamat dong. No, ano ko yung great? Kaya na, kalimot mo sa great na ako Sige, sige, limot-limot na. Tiguang na tiguang. Ikaw? Sige dong, salamat ka dong. Lamat mo nung. Bye-bye dong, abyo dong. Ay, naminaw ang gwapa nga DJ da si Inday Tane. Salamat ka day. O niya, mga DJ sa Shine Radio nga mga gwapo-gwapa. Purya gaba. Dago makuntubag ba nung tikong gikan na ni Kikoy nga taga Hinulawan. Salamat ni mo da Kikoy. May ngapon man nung tikong. Naputol. Halo? Hello. Halo, kinsa man eh? Pinuribet ko pero. Kinsa man eh, bata man eh? Di man eh pwedeng bata, dakpon man eh. Kasi pagani mo dong. Babae lang ko. Babae di ka. Kasi pagani mo day. Pausta. Ha? Pausto. Babae niya pangan kay Pausto. Pangani mo Pausto? Ay, do tag pangani bata. Dogon sabay ako nga ika dalit ni mo dong. Ay, great na lang ko. Ay dong, day di ay. Sige, great na day. Great na ko si Lola. Si Mama. Meron na ito. Taga asa day ka day? Ibo. Taga Cebu. Taga asa ka day? Ibo. Cebu lagi. Asa man dapit Cebu day? Ha? Wala eh. Sige day, salamat day. Bye-bye. Bye. Bata man to eh. Great na ako akong grupo din sa proper Magdugo. Especially to Nestor Tanod sa Magdugo, Gloria Labandera Merle, Tinilda Basalo, nagtapok sa o sa man eh, Tricky Fuel Trading. Awa ko katiwasan ninon. Hello! Hello, Bex. Gatex karon. May balik ako kay Gimingaw Bex. kanimo. Gatex, unsa man Gatex? Anang, usbara ko to kausabi imong tigmo, be? Kuraw kuray, dila puraw. Di kalutsag kabaw apan kalutsag tungaw. Oh, akong tubag. Sapatos nga may liston ga. Sapatos Oh, nga Ga- kanang may liston. nga nailiston. Usa lay tubag unsa man? Sapatos. Sapatos nga, narbay sapatos may liston. Sige. Sapatos nga nailiston. Oh. Sige. Final answer. Final na na. 100,000 pesos. Pera o bayong? Ako nata ko yung usa kanang hilo nga ito sa dagom niya. Daghan naman itubal sa dagom gud. Ay lang ang dagom day. Ha? Ay lagtubag og dagom panahi na lang diha. Oh, sige, sige, sige. Sige ga, salamat ga. Pastilan mo ga eh. Di juga kakuha ako ga kay mingawon juga na ako. Ga trading, asa man eh. Nagtapok sa Tricky Fuel Trading Gasoline Station. Ay, naminaw din sa diha. O, tanang mga daga magdugo. Di ako gapon. Nagpasinsi ako 500 o niya. Wa ko pasinsi eh. Nagpagasolina kong 50. Bisag puno akong motor, agi pasinsiuan. Kamausad. Great ko sa tanang mga daga gasoline station. Tagaay pod may bugas dire sa Magdugo.
Kasi may panganan eh. Solid listener minimo DJ. DJ karon. Manuntikog lagi. Manuntikog akong premyo atong Bernes katong kamot og tel. Si Dudong Sami man siguro ni. Ay kabala ka dong eh. Hatagan di ka premyo ron dong. Ni-text na po na ko si Konay. Si Inday Joy Jada. Salamat kayo day. Ipakuha na po ko nun niyang kanang kuan. Bugas ko no. Sige, salamat kiday. Hangyo na ko ba sa mga nihatag o ni sponsor og bugas para ihatag sa itong mga kaigsunan nga lisod kayo. Hangyo ko nga akong kuwag 2 ka kilo kay lungagon ko semua. Nagsiki ko hatag bugas ya wala man sa di ko'y malungag dire. Otrom sa gaday ko'y wanay bugas. Basa pod among greetings kapoy type suko lagi. O pag-greet manong Junmar dire sa Magdugo nga naminaw karon. Ay salamat sa inyong pagpaminaw dahil sa Magdugo Dodong Junmar. Ay kabala ka dong kay akong panikamuton nga maabot na sa Magdugo. Kay naputoy ni text nako nga taga Magdugo. O niya na siya anak, o niya way trabaho yung bana, wa po siya trabaho. O niya ang gihatag ko sa barangay o si gobyerno. Hurot na! O kamo po niya kung hatagan mo kwarta sa gobyerno o hatagan mo bugas, pagtipid-tipid po mo eh. Hatagag sa smell mo palit na glitson. Makadawat o ka na nga. Onse tawa ka to. Makadawat gikan sa gobyerno 5,000. Mo palit og glitson 2 ka kilo. Mo palit og kanang basta. Budget po mo diha kay wata kabalog kanusa ni kuto bang ato nga atong kanang kining pandemic. Budget po mo diha kami gani dire naglugaw-lugaw magani mi dire. Sige mo kabala ka ha kay katong mga taga Magdugo. O niya katong mga angayan hatagan. Hatagan na to. O niya pasaylo ami ako katong na mga nasuko nga wala mo hatage. Kay aduna pa'y mas labaw pa nga nanginahanglan ninyo. O salamat kayo sa inyong pagsabot. Ay bahalag magbagutbot mo dihay. God pay manong tikog akong tubag kay injection. Si James Daines sa San Carlos City. Ay salamat sa mong pagmaminaw diha dong James. Mayong hapon manong tikog. Busog si manong tikog. Akong answer kay Tubo. Si Jason sa San Carlos City. Ay daghanan minaw na to San Carlos eh. Great may manong tikog. Naminaw may dire sa Calatrava, Negros Occidental. Asa mo dapat ang Calatrava? Hello? Hello? Day, painayin na mong radyo, day. Kaya nagsumbagay ako ang tuloy, day. Day. Pahinayin na mong radyo kaya kung atuloy nagsumbagay. Pahinayig dako. Manuntikong day. Day, ang akong tingog day, paminawa sa mong cellphone ayo paminaw sa radyo kay dili mo na day. Ginaya na. Bungol mo ka day. Ano ito po, ginaya na. Kusog yapon ka day ay. Painayi pag yun. Ginaya na. I-post ka duha. I-post okay ka duha. I-post. Ubog mo si
Hubog ka, day. Hello, hello. Parehas ta ni day, ang Uber, day. Hangover ka. Bitaw ako. Day, Ay, sa kasunyahan. Royalty ko. Wala rin sa kasunyahan. kasi pangalan ni day. Gloria. Gasolinahan sa Magdugo. Oo, di ako rin. Lincoln. Di ako bala. Talon na sa magdugo. Kanang kinaunan nga gasolinahan. Ha? Kanang kinaunan nga gasolinahan. Oh, katong, dili. Katong doon sa atbang sa barangay. Atbang sa barangay. Oh, dili. Katong dako. Dili sa, hindi, sukuan mo to dito. Dako mo to sa bikas. Dili. Kamay ba? Nado sa simbahan sa magdugo. Sige, dili dito mao gahapon kay di ako gahapon nagpasensyo ko wa mo ko pasensyo eh. Oh, labi dili yan. Minum kung minimum ng tikong. Ikan sa stress. Ay, regards ko ninyong tanan na minaw sa Magdugo ha. Ha? Oh, Kami sa lalo. Dakan kayo eh. ay great na sila, great na sila dali. Ha? Great na sila tanan diha. Oo, kay kailangan may minaminaw niyo. Kada stress. Mag-ataw yun niya na. Ay bungol magkaday. Mag-ataw yun niya. Yan, nilid ako ulit ito. Magbugas. Ay great na sila day. Ha? Great na sila diha. Great ang kubalingog. Agi- Ang kali, si Bilin, si Eric, yung bana. Pila mo kabuk diha. Napo! Dagan na po ni hurot tutong bugas na. Sige, day sugot mo day kamo na po hatagan ta bugas. Ha? Hatagan ta bugas kamo na po kabuok. Pwede na sa kilo. Tag 1/4 lang. Tag 1/4. Yan, ako ang sa kasulinahan ako. May istorya rin kay ako. Nag-atawa mo kung muli sa lalo. Kaya, bilin. Ay, bilin. Wow, napo, huwag ka mo, sir. Na po mo kamo katagan ta bugas day musugot ka day. Masaya eh. Karubo po. Day rubo. Nagura kita lang, sir, gan. Wala namin walungan. Tag 1/4 lang day. Ay. Kasigo, daghang kayo may-ari, sir. Minaw ni mo. Ay salamat kay ninyong tanan diha mga gwapo ra ba ning taga Magdugo. Gwapo, pero eh. Wala, matigo ang kauban. Mga gwapa, puryaga ba? Ay, naon sa mo diha tabanga. Salamat. Day. Wa na. Patay-patyo na doy kay murag sabam kay. Wa na tabanga sa na niyo di ay. O abot ita sa Magdugo. Salamat sa mga taga Magdugo nga naminaw na to. Ga hilo nga itanod sa dago makuntubag. Kuyawan ni mo gay. Lolo Tikong, akong tagaan dagom na Maribe. Sa tarong day. Dagom. Maribe, Nika Bonelias sa puting bato si Maribe day ne. Maribe, Nika Bonelias sa puting bato. Salamat sa taga puting bato daghanan na taga laing lugar ne. Dugay ani hasta si Koke mo greet na to. Si Koke nga taga laing planeta mo greet na to ron. Klaro kay naminaw po sila si Koke. Sila si katong mga Star Wars. Halo? Halo kasi pangan, do tagtingo ka. Ha? Gadensyo. Taga-asa mo ka dong? Paring tikam. Gaudensyo. Daudos. Dong.
akon tingog dong, paminawa sa imong cellphone nga gigamit para tawag dong. Kadungog ka dong. Tungod na. I-loudspeak imong cellphone dong para makadungog ka na ko dong. Okay. Sige, loudspeak dong. Ayaw paminaw na radyo dong kay. Lagot ko na ang radyo. Nagdugay kay moabot atong tingog. Dong. Hello, Manong Tikong. O, kadungog na ka na ko. Tungod na Manong Tikong. Mura magnaakas ka ng... Mura magnaakas sa USA. Oy, dugay man po mutubag. Musta Manong Tikong? Okay ra kay ko dong kay. Dong, kanang unsa may tubag sa atong tigmo dong. Dago Manong Tubag, Manong Tikong. Dagom imong tubag. Palahi po ka. Dagom po di mo ha. Sige dong. Ganun dagom man dong. Hindi na yung Manong Tikong dahil sa Saudi. Ha? Ay, kibahak mo ni bataan eh. Ingon ba ko nga murag nas gawas? Naagi nas gawas tinuod ni bataan eh. Gawa sa balay Manong Tikong. Kitsa panganan ni gani. Benes Milias. Pastila ni mo dudong din siya. Huwag makapaila dayon dong. Bodang dugay kay ni makatubag ni bataan ako kay naagi nas gawas tinuod. Dong, kumusta man ka diya, Dong? Hello? Okay na Manong Tikong. Kumusta man ka diya? Imo asawa, Dong, kumusta man taon, Dong? Okay na sad. Okay na sad. Dong, salamat kay Dong, ha. Naminaw jud taon ka diya, Dong, eh. Unya, nitawag pa jud gabi sa layo kay ka nga lugar. Ramen kay mga kamaminawan mga Manong Tikong. Ay, ito naman tika. Ay, mas labo pati kang idol. Dong, great sa mo ang mga pamilya Dres Tubo, Dong. Direpay ko sa mga midyas pamilya diya sa Tubod, Daodos. Kung sa tanang sa Tubod, Toledo City. Wako, Nasa mong barangay captain, si Jeffrey Lebon Pasel. Jeffrey Libong Pas. Nga barangay captain. Abutan kina si Dudong Jeffrey. Parehas mo kabutan na, Dong. Matinabangon pod. O niya, wako kailas mong tingog, Dong, kay abi na kog DJ, kay nindot kay kag tingog, God. Dong, Dawara ko naman ng tikong. kumusta man diya, Dong? Naaga mo kay trabaho, Dong? Wala ko trabaho. Wala pa kay trabaho diya karon. Lockdown. No work, no salary. No work, no pay. Sige lang. Ang importante, No kay work, no pay. buhi. Sakto sad. Dong, salamat kay Dong, ha, nga kanuna jud kang nagsuporta nitong programa, Dong. Thank you kayo, Dong. Welcome tikong. Sige, unsa may mo kasulti sa itong mga... Sa imong programa. Ay, salamat, Dong. Unsa may mo kasulti sa mga naminaw karon, labi na sa katong mga nawadan o paglaom katong mga pobre kay ba? Ako ay kasulti, dila lang mawad anong paglaom. Basta permente lang mag-ampo. Nga mao man ang COVID-19. Kung dili sad magsigig pa batlong. Basta stay. Permente nasa balay. Amping lang terme. Unya di maginahi sa Dili ta pasagdan sa Ginoo nga kuha. Inawat pa nga mahumanan niyang tanan para mabalik na sa normal. Ayun. Dong, salamat kayo, Dong, ha, kay nagpakabana gid taon ka sa itong mga kaigsuunan babisan og layo kay kadya. Okay, Manong Tigang. Salamat. Ay, salamat kay pagamping da, Dong, ha. Okay, salamat. Kamusta, Damping? God bless. Sige, salamat, Dong. Bye-bye, Dong. Abyo. Love you too. Ay, salamat ni Dodong Nilia. Naminaw siya diha sa Saudi Arabia. Katong nitawag na to karon. Moto si Dodong Dennis Nilias. Usa sa nagpaluyo sa itong programa niya. Thank you very much, Dong.
And gasto gitog load para mutawag na to ha. Salamat dong. Manong Tikong, kanina raman ko ning text, Manong Tikong, dago makong tubag. Kikoy ni tagay nulawan. Apurado po ni mo Kikoy eh. Manong Tikong, paabot mis bugas, a Gloria Group sa Magdugo. Gas up station. Absuruyon tamo diha karon ni guman ako programa dere. Magkuyog mi ni Dudong Johannes, bantay kid mo. Suruyon tamo des Magdugo ha. Kalit kog episode diha. Ay niya kuan kadang mangayot na ni Dudong Ayan ug unsay ato ikahatag ninyo diha. Okay, si Dudong Ayan Sambo. Kanunay ko na nga magsuporta na to. Nagtapok mi dire Manong Tikong, pero distancing gyapon may bisag nagtapok-tapok mi dire. Makita mi nimo dire highway Magdugo Manong Tikong. Salamat ninyo des Magdugo. Ay mo kanang dikit-dikit dia kay basin unya kanang. Ayaw mo dikit-dikit ha, lagyo-lagyo mo kay magkabaylo niya mugnaong. Hello? Hello? Kinsa man eh? Kita Usa. Bata man eh. Ano mga bata man? Ninduta paminaw na mga bata, tigulang, minyo, dalaga. Naminaw na to. Kumusta makaday? Okay pa. Unsa man ni bata ni o chipmunks? Bata. Halo? Hello. Kuya Awa din. Awara. Hasta si Koke lagi. Naminaw na to si Koke. Koke ba katong? Okay ka, Koke? Sige, unsa may ko'y kadalit ni mo, day? Awa na, patay na. Nagituak na. Nagbudbud mi og kamuti pagkalami ano eh. Pagkalami budburo na nagkamuti eh. Ay naminaw din ako karon ha kung amigo nga si Dudong Jepre. Katong gwapong taga Pepsi Cola. Pepsi Cola. Pabuta ko do mo gawas ko di aron do. Sige, wala tayo kong oras. Alas 3, ko tayo city daw niya na yung musunod ka programa. Abasin mo niya ganaan nga. Masaba na po dani. Dali, diri Manoy Tikong. Aron makita po minimo tagaan ka og budbod. Para magdugo ni Manoy sa gas. Adi ko ganaan ang budbod. Ganaan ko ganang bingka. Bingka nga way like. Pero lami. Sige, wala ko higong oras. O niya, I'm very sorry sa mga naminaw na to sa Facebook. Kay wagay na ko nabasa tanan ha. Kumusta na lang ko ninyong tanan. Ya, sorry kayo ha. O niya, ang nakatubag. Ang kinaunan nga nitubag sa tuntig mo karong hapuna kay si Inday P. Congratulations ni mo Inday P. Ang saktong tubag kay Dagom. Dagom ang saktong tubag. Banteg na po'y mutawag na ko ron maningil sa kanang premyo. Daghan na maningil premyo. Osaray tigmo. Napo, kabok, nakadaog. Katapar mo punta. Ang nakadaog kay si Inday P. Diya sa may lutupan. Lutupan, abuta lutupan. Salamat kay sa taga lutupan. Sige, wala tayo kong oras katong nagsigtawag. Hindi na ko matubag. I'm very sorry. Bye-bye na ko. Sa ngalan ni Dodong Jojo Aranilla og ni Dodong Junel og ni Dodong Janjan kini yung Manong Tikong ang tiguang nga atras og buhok abante og agtag ang naong porosaping Tracy Kabukbungot. Dagang salamat amping muntanan. Bye bye muwa chup chup. Tigmo Bisaya, programa nga makapawala sa problema ug dalaay. Programa nga makahatag kanunay ug kalipay. Programa nga lisod masabot. Ang
maminaw, magbagutbot. Tigmo, Bisaya, kauban ang inyong atras ug buhok, abante og agtang. Ang tigulang nga 13 kabuk bungot, puros aping wa na ilong. Manong Tigong. Ay, hello, shout out sa mga naminaw na to sa Facebook. Pasensya kayo kay wala na ko ma-on-air yung shout out. Medyo api kita sa oras. No, 1 hour tong program. Shout out ni Liho Chudinem, Jeffrey Alahinio, daghang salamat ni Ayan Lanuhan Ilom, Jimlin Oliveros Almento, Ayan Lanuhan, daghang salamat. Anya, Bye Sky Valles, thank you so much, bye. Onya, Joy Wizan Nirazwak, thank you. Sabi ni Manolets Descartens, dagang salamat. O niya, Ayan Lanyuhan, naminaw siya sa cellphone, tanaw sa radio. Ana Marie Descartens, salamat Ana Marie. O niya, Lima Dugang Gabutahe, thank you so much. Dagang salamat sa pagtanaw ni Boris Merans. Boris Merans, thank you so much. Mimig Santillan Llanuhan, dagang salamat. Smuckard Sanoy, thank you so much. Mary Michael Valmores, April Mi Blanco, Wailichon dia DJ. Mary Michael Valmores, Rubin Entig, Magbay Abs Montalon, Lior Vantillan Kanog, dagang salamat sa pagpaminaw. Magbay Abs, hello Ruby. Lior Bantillan Kanog, again Joy, dagang salamat Joy. Melbs Pialago Lopez, dagang salamat sa tanang mga nagtanaw sa tong Facebook live. Pasensya kayo kay napiki ko sa oras, wala ko ma-shoutout ang tanan. Dagang salamat. Ugma pon dungog gyapon ta. Babush.